mga kaibigan, dili lang ta malain ha, it is a part of ano nato no, nga masabtan tanan, especially here in the country, here in our nasod sa Pilipinas, kining gitawag nato og word nga breadwinner sa pamilya, di ba? Mahog kag breadwinner sa pamilya, if ever sinusuportahan or the full support from your family or the relatives itself ay naagid sa imo, no, mga inana. Dilibot pasabot mga kaibigan, kung kinsa tong una nakahuman, kinsa tong una nakatrabaho, tibuok pamilya or parang tingin sa tibuok mga kakaliwata nimo na nakay kwarta, daghan nakag kwarta, kay gwapo nakag trabaho. Mind you, pag nanarbaho lang ang isa ka tao, wala jud na siya insakto nga income. Igo-igo ra jud na siya. Busa ang kanang mga ginikanan nganha or mga igsuon, mga kaliwat nga nagtuo nga dagko na sila kita kay naigwapo nga negosyo, nagantos ra na, busa kita mag-isip unta ta, maghulatag unsay ihatag ngari kanato, no? Kay especially kanang nakahuman og eskwela, kung dili lang na bungol, dili lang na siya dautan og uto, dili gyud na katan-aw sa ginikanan or sa iyahang mga igsuon nga naglisod. Pero dili bot pasabot nga tibuok pamilya nimo nganha na lang sa imuha magsalig. Kay kana siya, wala gyud na siya paingnan. Especially kung ikaw nagnegosyo, naa tibuok nimo pamilya dito nagsalig sa imuha, unsa nalay imong kita, unsa nalay imong ganansya. Or ikaw na narbaho, maura na imong sweldo, no? Especially imong sweldo 1,000 per day or 500 or 400 per day. So gamay ra jud kaayo mga kaibigan, kuan pa na sa imong expenses, sa imong tax. Nya na arabay, especially kining manarbaho ta sa gobyerno. Kaugalingon ba yang bulsa nato ang atong gamiton kung adunat kay mga lakaw, adunay mga ano diha. So dili na siya nimo ma-place, dili na siya nimo pwede i-fix nga mauna na iyang sweldo. Di ba? So maunta na isipon sa kadaghanan. Kay naarabay uban nga mga ginikanan nga makahuman lang gani ilang anak or makaiskwila, murag si kinsa na, di ba? Magiging hambugiro or hambugira na. Dapat mga kaibigan, hindi yan ang utos ng Diyos. Ano ang sabi ng Panginoon? You stay humble yourself, whatever na na-reach nimo, whatever na nahuman nimo or nakabuot nimo sa imong kinabuhi, you stay be humble to others, di ba? Namanggoy uban nga ginikanan, hambugira na, hambugiro na jud kaayo, di ba? Dapat dili na ninyo buhaton kay inyong anak na ningkamot ra na, especially kining mo abroad. Nay uban nga mga Pilipino nga dugay na kaayo ngadto sa pagka OFW pero walay nangatigom. Ngano man, tibuok pamilya, tuwa dito nagsupsup, tuwa dito nagsalig. Panahon mga kaibigan nga kamunay mga ngailangan, si kinsa man sa inyong pamilya or membro sa inyong pamilya or imong igsuon or imong kaliwat nga mutabang nimo. Kung ikaw na'y magkinahanglan, na ay pikat, wadyo'y mutabang nimo, bihira ra ng igsuon nga muunong nimo. Kinsa ang muunong nimo, imong bana or imong asawa. Maudyo na'y ano ha, pero dili man tanan, pero kasagaran maudyo na'y mahitabo. Diba? Mind you, walay ginikanan or igsuon nga muunong nimo. Bihira ra na. Pero kita nga mga anak, dapat muunong tatanan sa atong ginikanan. Dapat ato silang serbisyuhan. Pero dilibot pasabot nga ang ginikanan magiging abusado or dito na lang magsalig or ang mga igsuon or kaliwat sa tao nga nay negosyo or na ay trabaho. Nakasabot mo?